Nasaya pagsibilang dili-tiaw mo bangon bisag tunang mudangan o bagtingan aron lang mapunan. Padayon pagtuon siguron ka na lang ang ilhanan ka sa Diyos ka kahimutan. Seminar dili-tiaw usok mo ang makutaw luhod mo gibantayan murado ang tanan. Padayon pagtuo siguron kaloy imong kalag aron dili malaglag. Pagsiminang dili-tiaw bangon bisang tugnaw. Bantayan, kontrolado ang tanan.